Kwatro, no, diin na gidid-an sa Ginoo ang ang katawhan sa pagkulit og larawan aron kini simbahon, Brother Clive. So unsay explanation nimo niini pagpasabot sa itong makaigsunan sa laing sikta? Una kining Exodus 20, bumulores kung tan-awon ang original nga manuscript sa Hebrew, ang gigamit ani nga term is mao ang pesel bot pasabot makaigsunan, Diyos-Diyosan, no, or idolatry. Sa ato pang Ginoo nagdili siya sa bisan unsang idolatry o niya sa mga Hudyo specific sa ila kung kinsa ang ilang mga idols o kini mao sila si Baal, Astaroth, no, Kamos o Mulok ug uban pa, o wala gyud naapil diha ang Black Nazarene Bumbo Lawrence, no. Sa ato pang misappropriation ang ilang paggamit sa Exodus nga ilang gitarget ang Black Nazarene, kaya ang Exodus nagpunting man kung kinsa gyud nga mga rebulto ug kana ang sa mga idols ang gidili sa atong